Okay, what's up, what's up? It's boy Bargain again, and welcome to my episode 6. Okay, Wagabaeg Atay! Ay! Boy! Boy! Gwapo! Gwapo! Ay! Suruh mo lagi. Siya to? Iligay ang lawas lagi. Dilig ko sa to? Ano yung dawasan dilig ko? Atay, naay mong lawas na something ka day? Hay nung sa! Dalig na, kung ano ka ba, na rangkaso ka, rangkaso. Rangkaso ka? Atay no? Wow, boy, labad mo mo ba eh? Wa mo pod. Makapon, exit pon ka? Wa oy! Wa pod. Ubo. Wa pod. Harap. Moro ba yung mga kuwan na maglaing kumuglawas, no? Saan ba yung gibati sa dahil nga? Kain mo yung lawas? Wa mo wa sa bot sa bati karon. Ano? Kapoy ka dyan, muraga. Muraga taga-Jun ko. Kataga-Jun ko. Kaya ito yung no? Ano yung kwartarya? Ano? Abe na unsa na ka? Asab da kapalit nga. Bawal man. Adto sila ka! Nakamute man. Adto ila sana! Lasan ba sa madapit? Sana, good ato ba sila sana natin kapalitan? Ang nagwa kung kagabarai. Sus, ay na to, ano mo sa'yo ka? At tay lain pa ang lawas sa ako paliton mo. Pero palit ito ko. Tay, pang kwarta, ang sugo, habi palit, huwag ka bae. Ayo, Noy. Pa Noy? Noy, palit to Noy. Ay, sus. Babae. Palit ako og kon ba kana bang MP ba? Ay, MP mo ha. Namay toyo noy. Ay, ikaw sa bay? Ay, sige, nasa naman. Nay toyo noy. Wa na ra ba dong? Aw, wa na day. Oo. Sige nay. Sige, salamat. Oo, sir to imo dong. Ay noy, asen day noy. Imo sa naman tay? Tagay mo bay? Hoy, palit kong kuwan, empanada ba? Lima ka empanada noy. Oh, sige. Nay asen day noy. Wa. Oh, wa ko day. Sige. Ora ba impi dong? Biro ba ni? Oh, pero san kan ba kana bang san Sanilas noy kanang Pax, Sanilas. Red Horse ano yun? Ay, Red Horse ha? Ganang Kaya, may gini sa mix. Wa dong. Ah. Ginom kayo no. boy. Red nga Pax noy, ay red nga Pax ha. Wa blow na lamang. Tagay kayo, ayaw nyo lang yung sama eh. Example na. Sabi mo tagay. Basta. Lima ka. Namay mantika noy. Wah, sa limtika lagi. Wala, sirado na sila. Wow. Wala, limtika lagi ito to. Lima ka butilya. Asa man mo isod? Oh, Asukal po na yun noy. wala yung sukal. Wala, sirado naman na yun. Wala ikaw na yun. Sirado na. Wala yung sukal ba? Wala yung uwil, wala tika. Wala, sirado sila. Lockdown. Asa may sudlan nimo?
Why problema na ni? Na andam ko, Boy Scout ni. Limited edition na yun, oy. Mga legendary ray mga kasabot na ni. Mao ni usuron trending ni. Palit kag kuha mga ingan na mga imnunon. Mao ni sudlan. Limited. Taghang purpose ni pwede mo sudlan og mga pulutan, mga nunon. Para di kailahan ba? Kabae no. Ikaw na ka orderan na ni. Jan sport pagbag. Tara oh. Naji ki mabuot. Sa yung ano kay bao ka no. Kanay Jan Sport. Na ay meaning ni. Ano? Jan Sport. Jan ang sudlanan para tagay og red horse og tanduay adto ta magtagay sa USA. Diba mga babae? Salamat na yan. Salamat na yan. Ay, balik dito sa iyo lang. Okay pa nga to, boy? Diyan, nakuha na lagi ito sila. Ando lang ito eh. Kumpyo na. Dada, may kagbag, boy. Buot ka! Ito, kumpyo na uli na ito. Buot. Style man eh. Asar mo tong gisugo itu ka zaman. Natay mga orason ug kapindre. Siya tayo. Red Horse Beer. Ito ang tama. Abi pa naman, di lakas. Okay, Brad. Dugad sa lagi nimo. Traffic ko to. Nahanap chismusa nito. Palit ko. Sultan na to na kayo. Sa pa. Kini kay ron wag ang lawas. Hindi lain kaligi ng lawas lagi. Abi boss, grabe. Sultan na. Abli, minap arang gabi Matsuri wa na jabo. Kani dugay na siguro ng stock ni prosin man eh. Ikaw na siya kay lain lawas. Mo iyo na. Wag mali buwal tubig mo siguro ni. Ikaw ano eh, ina ba? Ana ba? Tinawag gamay ba? Tubig lagi ni na. Nata. Sa amin. Tila. Napinut oh. Temura gulpur. Dear boy. Sorry Jod. Bawal man lagi. PS. Yuyu. Ilad. Ha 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 ha. Wa gabae. Tay. Tay. Uli uy. Uli ni. Uli uy. Patrol si Romboy. Adi oy. Iregron. Masuk pagkaon. Uy! Tagay kayo, no? Wala yung WhatsApp eh. Tingnan ko ng bag mo. Oh, ano to? Tubig! Ilad! Ilad din! Ang nagkamatay! Saan mo? Matay ikaw. Tukar atong nervyos mo. Nervous mo ta? Oh, Lingkod sa mo diya. Ako sa yung palisdan. Basig usa nakakatoy ko sa akong balik ha. Uy, Bert. Napayayag daw. Abali ba? wala na lagi oil, wala na mantika, wala na tuyo, wala na tanan. Lockdown! Yo. Wayo. Yo, wala kaya kayo. Wala kaya kayo. Unsa ba na yung pakilamos ni? Wayo. Woo. Wala bang tao dyan? What's up? Walang people. Yo. Oh, yo. Yo. Ay, na yo. Naglayan na ba lawan yung kauban? Wayo, walang iya ka. Yo. Ay, naga
Lord. Abli na boy. Way uwil. Way ginisa mix. Way bitsin. Way tuyo. Was yuyo. Ngulit ta! Ngulit ta! Ngulit ta! Ikaw po single mo! Boy. Okay na ko boy. Ilan. Ang nagkamatay! Okay, mauraton. It's boy Bargain again. Huwag una ko mahuman. Shoutout ko sa ako mga guest artist na pod. Katong ganina nakita ninyo si Joseph Pantilla. Waga ba eh. O labi na si Jason Miklat. Og sa mga nakailan ako da sa Gaisano, artista na ko. Og salamat day ni Mamurada sa iyang pag-subscribe. Og shoutout ko sa akong kauban, classmate si Balong Budlat. Okay, wa ka gabae, atay. Okay, wa mo gabae. It's boy Bargain again. Signing out. Tit tit tit.